20 points. Dalton. Kung man naman sisak pa ni Udto. Ni Udto Taninjo. Manam na yung pa ni Udto. Inam na naman na rin. Sarap ni cornflower. Mango shake. Mango shake. Kaya lang kami, doon na kaya busog pa. Matanggal eh. Ngangaw. Na. Kit-kit na sa langaw. Uy! Wala, kung ipusa man nga. Mango shake. Lami ka dyan guys. Wala. Tapo dia. Oo, kasabot ko gusto na nga gulay. Laban no? Nice. Kari carrots. Stylan. Mungguwak. Dalton, ang carrots be. Lami ay padagan-dagan nagmotor mi. Namin lagi. Hubas man, inumbat na sila higanti. Ang kuanan. Alright, there Miss Bayong Andam. Wala, naghubas. Hubas man, inumala. Parang ba mo ganito gani? Basta ngagi. Ana. Hi guys, that Miss Bayong Andam. Sa San Miguel. Lagi na ko karon pa ko kangan hisukan. Huwag ko nila dari a. Iagis po rami, di ko ka. Abot na rin napita guys. Dako siguro ni kaadyo. Nato to. La, yan ay hubas-hubas laman. Kaya, hubas man. Aga, dito na kalangoy. Kaya kaadyo, uy. Ano na magbubang ka. Uy, di may dako daring ampli. May dako daring ampli na. Mabot na rin pa sounds. Mga hurot na ilang tubig. May tubig. Namadhan. Pastilan. Pahubsan man buti ni. Hadot kong sinari kaya habugan. Ay pahubsan man. May tubig. Hugdan magtubig darig dam. Napadaya dito na laman dapit. Pero dari wa na ni sinaw na. Dito na raman to ah. Arang dako aman din ka adso. Dara. Arang bangahan nilang uzon. Nabuti na ni ukoy. Yes, nabuti na ni ukoy naglangoy-langoy. Uy, di man dere hagdanan guys. Ya. Pwede man dere mo suroy-suroy. Linis sa tadari. Ha? Asa? Dato? Di ko arang ladyo ah. Hala pud. Karadyo ra. Asa? Di ko dato. Pwede na dari malaktod, guys, nga ito. Ito. Laktod. Mag-video ako dari gamay. Pero remembrance ba nga nakaabot ko dari dapita. Wow. Muna siya sa Bayong Andam dari San Miguel. Shout out ninyong tanan, guys. Taga San Miguel. Human na. Ka-video ako gamay. Balik na mi. Kaya erang inita. Sakto gadyo dari guys, ug nay man nag-uyab dari mo pangidate kay we disturbo. May pa nagsusagbay man ko dari lampin. Kung man nag-uyab pwede dari mangidate. To madi. Hala dan hiretos manung sa una nagpo-picture. Tuong maguwang. To Kadto dai sa nagpo-picture dadto to Kadto to Hinamdam gazud ko nay pictures manung dani. Ito guys to Dato nung pipicture kang maguwang sa una. Kung ano naman das manong to, nas laing kalibutan. Mag nakainamdam ka sukudan, pusing-pusing si manong diha. Sumotol, migas, karang inita. Madyo na raman, nakabidyo ko dari gamay. Uy, ito yung nag-date. Sakpan, shout out sa nag-date. Madyo laman, nakalili ko dari sa Bayong Andam. Yes, baby. Yung sinanay po rami. Pahuway, si baby. Pahuway sa sidya. Naralas na sakdanan. Kay, ibog nga man dani. Inip na dito. Hindi na mi. Diyan tayo nagdudit-date Sakto ka sa doon na mag-date. Dari guys to Okay ra mag-date rin. Tibog so, kaya ra mainita. Lagi, magkuhan ba? Maglangoy-langoy silang doon to. Garo na lang inita. Tapos pabugno-bugno mag-date. Tapos sinihan. Dala guys, ito nang gidate. Sakpan. Lalalala. Shout out din jo. Sakpas mga bana. Impas ka dyan mo. Tabunin din yung naong. Sakpas bana. Hala ka dyan. Ganhit sa to dapit. Anak dito sa manong nagpo-picture. Uy, lami. No, nice.
Dara ko bye guys. Naghinahinay ako baklay kay ko kuha ang papagabril. Mazuni ko ang itlog ni itong lato-lato ni sa itlog. Ang kat. Chat, mong kunot ha. Ang nan kuha ako dito mga alas. 5. Salamat tare. Parami. Padib. Hopya. Kadukbon. Ito ni Bibi. Ilaning hopya. Dok, upanay kang lisik. Saan? Pinis pa pa. Pirahan ko sa lisik guys. Tingnan sa ubi ni. Ubi. Di pa yung tao, nagamang dakang bata na rin bye. Kapag Gabriel, paningat na. Paningat kong baklay guys. Uy, grabe. Papa, huwag ko na sa tagbuah. Makakanging nagkuha ako. Buwatag. Chat? Nauli mo Buwatag sa gutot ni Bobo. Chat? Hindi. Nangingin ko ni mo. Mabalik ka. Libre. Kaligo-ligo kong singat kaya sa'yo. Pasalamat lang po ko na-exercise. Mabalik ka rin. Kasakit ang ito. Ilam. Apa ko na to sa garden. Lili ko na to. Salamat ka doon na rin. Marami. Ilia! My little baby girl. Yan. Sige na ko hang baby girl. Kamusta ang imong adlaw dan hing? Awa ko diha. Kamusta? I love you. Sisino ko. Ay, sisino ko. Agray. Nana, hopya. Thank you, tita. Pag-thank you ni tita. Huwag mo. Thank you. Nakatubang palit na nila lipap. Nasalamat tita sa hopya. Buhok mura nagwak-wak ibugno. Pastilan pag tilawi dai lami lagi. Saan? Wow, yummy. Ha? Dari sama-sama garden guys, dari dia. Haling-haling ang papagabril. Nana gipananam ni mudan luy apa? Nanay pananam dari papagabril luy Nanay mapaabot dan ni pohon guys. So mabuhi man gani na. Handa ka maghaling das papa. Buhi nagamang kuan guys, malbiri. Ya. Hala, nanay dahon, daghan nagdahon pa. Ya guys, buhi na. Hala, thank you kadyo Lord ya, buhi na. Mo ning malbiri nga gikan datos puti. Ya. Buhi na si ja. Hingi buhian sa dis papagabril. Karon dari pud pa, malbiri padre. Ada pud guys ya. Buhi naman pud. Na, nanguan na gid mga dari. Nanay mo action ng kapuwa, buhi na na. Karang baga akad dari batungan. Dahil sa dahil duha ka buok guys kani. Pahinugo na siya kaya man po na mga ibinhi. Grabing taasa. Pila ka ni kadangaw pa, abot ka panig upat. Taasa dyan guys. Kari di duha ka buok karang nagkaawa ni mo tangtang Mo rin binhian? Ya, tulo di ay. Taasa ka dyan guys Tama na. Uy, namupo na pas kimyat og limonsito. Ingat si Papa, dako na ni ko na. O, dako na na. Okay. Po na. Shout out sa sila Ate Ilinita B. Shout out. Set out. Amping mo. Ampay mo. Ito, sino? Nakatugan din nga ampos na gani TikTok si Anglo shirt na ha. Chig, search ni Miss Andrew Kuyawas, Ilia guys. Uy, TikTok ko lang dyan. Search si Andrew Panaol. Munga naman day padpadung ning bagong tinanam nga batungan. Hey guys. Uy, di na pwedaghan ni jang buwak. Ya. Yan na guys, anay batin-batin. Kauta na pod mi dari sa amang bagong batungan. Galing kay labeng na pod. Dali ang sagbot ni tambak oy. Nara ka chan. Nara ka diha. Ay, subay nagbatong tos wire guys to Padung na tos ibabaw. Kat-kat nagbatong. Ang turmeric. To buhi nag amang turmeric. Namo ko itanam ng turmeric na. To kabuok. Please, dere batungan darhe. Sunod. Chan. Sorry yun to guys Ang kanding. Dapos takya. Kimyat. Nagisi malagi na. Imusan na. Muram na. Buglos wagwak. Hala ka dyan. Marsiko? Dito. Na, nilusot na to di Ya. Tara dia.
Napay daghang golden berry na nanarot. Naghaling sa papagabrilad to guys karong manglayas ang pijangaw. Naidaghang pijangaw, pastila ni mga pijangawan ni. Ila nang pagitapukan dari. Padung na sa panimudagnas. Pero kaning Bisaya nga batong guys, dugay ni sa mudagnas. Paano? Ang Bisaya nga batong tagdugay ni mudagnas. Ha? Lagi. Tambok man buyag daghan lamang kadto pijangaw. Ingan ni bagporma guys ya. Kana mo ni pijangaw. Pijangaw ba ni pa? Na, mo na si Zay manusok lang sa tanom. Yung matusukan na ni Zawa na madaot na. Nahinungdan. Nagdaghan. Mo na si Zay kuan guys, ug ato pa nas mga garden nga dagka kana bitong mga mamaligja ay ug mga kuan ila nang isprehan aron mamatay sa kay mga kay pangkonsumo ra man di na mga isprehan. Asa? Suman gamba ah. Dan sana yung purmaday ara man gubuta imong hair. Kusulayan ka pa, gubutan na no, kuno. Di ka sulajan papa? Ikaw gud pa ngano di man mo sulajan pag gubut-gubutan ra man kuno nimo. Oh, bago pa man kuno kang sulajan mo nang pagkagungong gi. Kabuntagan. Kuno lang gamba ano? Oh, ayaw, ba na buyan ari ha. Kay mang nakeb naglamok. So gama dare gas din na mo isprayhan kay amo ra man pangkonsumo. No, so di ni pareha datos ubang gardenan nga ilad sang isprayhan kay rong mula hutay. So dari amo di na mga patilawon nag spray kay na. Kami ra pay mangaon. Hoy! Kami ra pay madaot. Yes no. Dede. Buhit magsuso. Nata kay dagang lamok. Ato tayo to doon papa. Rodanghan pa ni guys ina. Hala na lagi ko sa man ni pa waping. Sa man ni waping ni. Ya. Naghan na rin na narik lagi. Sa mo na, ma! Hindi magwaping. Alam. Hara nang hara nang alid anda nagtanong puhon. Na nagkarabantos malamang madyo lamang mamungan na. Yan guys, mga karabantos dako na. Insa ni. Insa ni. Lemon. Nagtanam dahil pas papagabril dari lemon dari gawas guys. Nagto lumbay. Pila nakapuno imong lemon gab? Taas ni. Puhon. Adyo birahaday kay mamatay. Pila nakapuno? Ha? Ganam? O daghan? May lemon guys na. Madyo naman ang mabuhi na. Alam mo. Oh, mainsa ni. Suroy sa udari guys. Alam mo. Ha? Madri kakao. Dali nga dali. Madri kakao. Margi kakao. Yeah, madri kakao. Ma. Nauwi. Kakao. Kanahan na ito magli-li-li guys. Amang tinanong mga batong guys. Ya. Na napad may bag-o na rin. Mapupuag lang udo nun. Diba? Kala ka na. Labang laman na sa kilid. Kasi na. Aja pupu aday. Nada tulang gi ari tos sudah gi kuan. Dali nga dali. Ma, pili danhe. Ma, pili danhe. Ma. Pili danhe. Kamera nada na. Danhe. Kare. Wadi ala. Ah, ilad ko da tora da spikas pastilan. Ilad si Mamaday. Lami za ako anon buton. Pila ka luya, pila ka kuan na imo natanong mga luya. Maghan. Adin na da tamak-tamakan kaya ron ni mga luso na ini. Ma, pili danhe. Gusto ko katuuday. Pastilan. Pili danhe. Magilis ras ilian ja guys, inighamag panghimuwas. Danhe. Tag-anan. Di lamang ka napalitag lato-lato day kaya delikado. Kaning gamay. Delikado makakuan, makadisgrasya. Buto rin mo day. Manala ba ko lato-lato duwa? Haman. Padato. Di sa man to nimo. Dili pa sa padik ng tigre. Lagi, hadlik no. Ang ganahan sa pag-Gabriel guys, ibot-ibot aso na kon dia kay 5 na kapin. Lami agay sa paso-asuhan ang batong. Angay man hila paso-asuhan guys, mugara nang pamuwak. Ilubi to. Katurang gamit ko na ho katong lato-lato duwa. Katurang gamit ko na lato-lato duwa. Para di ko na Kamu tabang ta papa bi. Nalaman. Ay batang naglulambing guys, bulingan ra ba? Muritsing pag-agi na. Nagtuon ka ganagani mo? Di suwat ko nga nimo. Suwat ka og.
ilo ka ng sakyan. Mura. Suwat man ko sa iro amang sakdan. Buing na. Aw ba. Padung datulon siya para dali ra. Nag-drawing ko sa iro guys para sakdan padong at lunsod ang dali ra. Mura. Agata dayong motor. Kinang motor ka ng Karang ay mong hair be. kanang Karang ay mong hair. Ganiha gisulayan mo ko ng papa. Karon mo na kag-uwak. gubot na guboton di ko. Ni ipitan niya. Kuya mas kim-kim guys kanang drawing man kuno si Jag amang masakdan. Kagadi day graun. Kanang ilo ka. Aeroplano untay mo drawing karon mo kasakay tag aeroplano. Ko kasakay aeroplano. Lakan ko. Hadli kay aeroplano. Sakay tag aeroplano. Sa imong drawing ra good. Guys no. Halakan lagi ko. Mura. Ikaw sa nga si Ate Josephine.